Pipila ka mga kawani sa usa ka ground air logistics nga apektado sa retrenchment, michabaw kay way gipabawn nga separation pay ang kompanya kanila. Siluan mayroon din sa report. Unom ka tuig nang nagtrabaho isip forklift operator sa usa ka ground air logistics company ang 38 anyos nga si Dennis Katayok. Niadtong Setyembre 15, gitunulan sila niining dokumento nga nagpahibaw kanila nga nalakip siya sa mga kawaning naigo sa gipatumang retrenchment sa kompanya sugod Oktubre 16. Sa dokumento, nalati dinhi nga tungod kay nakasinati og serious financial losses ang kompanya, hinungdan nga dili required sa balaod nga mohatag og separation pay ang kompanya ngadto kaniya. Madawat lang niya ang mga accrued entitlements, outstanding pay-up, lakip na ang katapusang suhulan niya sa Oktubre 16. Wala ko ni pirma, ma'am. Kay nga akong gusto nga ipakuan mo ba kung unsa ba ni siya, tarong ba ni siya or unsa ba ka? Apan ang 58 anyos nga si Ireneo Wahing, kinsa usa-usab ka regular employee sa kompanya, sulod na sa unom ka tuig, isip equipment mechanic na balaka kay nakapirma siya sa maong dokumento. Oh, nakapirma ko ma'am, kaya ngayon istorya, gikan makulitis doon itong papila. Una ako sa doon, ako katiusog basa kay gidool mo ko sa kanangguan, kanang among lugar assistant manager, gidool ko ito, nalipat lang ako kung tungwa ako katiusog basa. Hinungdan nga midangop sila sa RTV Balitang Bisdak aron magiyahan sa ilang angayang buhaton. Amo silang giubanan sa NLRC, diin sila nagpa-schedule alang sa request for assistance. Gipasabot ni Emiliano Chongco Jr., Executive Labor Arbiter, nga ubos sa balaod, mandated ang mga kompanya nga muhatag og separation pay sa ilang mga kawaning maigo sa retrenchment. It is provided under the labor code nga naa sa na siya separation pay. Equivalent to 1 month pay or 1/2 month pay for every year of service. So dili tinuod na nga why separation pay. Matod sa Executive Labor Arbiter, sukad miigo ang pandemya, ubay-ubay na ang mga kawaning natangtang sa ilang trabaho ang midangop sa NLRC. Apan tungod sa mga limitasyon sama sa mga health protocols nga kinahanglang ipatuman, hinungdan nga by schedule ang pagproseso niini. First, mag-request for assistance una sila sa atong single entry approach, no, para at least paatubang sila if there's a way on how can there be a settlement. Kung dili gyud, then that's the time they can file a formal complaint for compulsory arbitration with NLRC also. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.